walay laing buhat wak wak magkundok sa lantay kuno ay maghingot anay kung kinsay mo labay totokan o maghungay ang baba maglaway sa pamantay o manaway libakira iman tayo tabian pang number 1 way silingan lisod kayot kun ang asawa ta libakira wak wak bisan sa iyang saya di kani kapanglabat pirmi lang magtabi ang baba magpiti-piti murag kanding giulanan siging gabahihe libakira himan tayon tabian pang number 1 way silingan sila kayot kanunay ang sinugdan sa away wak wak kung magsinudya ay way mo pagkita mo likay kung imong sukmatan kay siya man ang nagsumbong bisag ibala sa kanyon diligyon mo ang kon libakira himan tayon tabian pang number 1 way silingan sila kayon kanunay ang sinugdan